pre. Bukit na. Wala lang mo ka, pre. Dire naman dapat to, mangita taglingaw dire. Wala kay dili mga dilingon nato dire. Tingnan na to, Milyo na ako, brag na adi diba. Dari mo itong mga kanto siguro. Dito, yun. Yan ka kayong lugar ah. Kaway sa tayo, mangiisa ko be. Ala ka diyan. Why, mga batasan ni mga bataan ni bantay ng... Ay, lipad ako tuwing. Gusto mo? Ha? Asya ka? Ay, asa naman to ang kapre ko ron? May mga dayo. Ipangita, yun na ako siya. Hoy, kapre! Tikba lang. Usay mo tuyo. May mga dayo, kapre. May mga dayo. Tikba lang ka? Oo. Abi na ko karabaw. Manuman. Dako mo kag ilong. Kapre ka? Oo. Abi na ko kabayo. Manuman. Payat man kog ka. Asa na sila ka doon? Nalig to padulong sa lakong area. Taad to ta. Tara. Paluos sa kabaw. Ay! Kapre! Ikbalong! Talunga pugla ka! Kapoy na ko! Damit ini sumbag-sumbagon ba? Kita katong kan balik katong busli wa pinanganab. Nandito na. Ayaw magdiri, wala mo kabalo, di mabuyagan mo diri. Gusto ko man ka. Dami. Okay lang na. Tata. Yan lang. Pero sila! Gusto niya mga bata, hindi pang gumayo! Giguwa na ito kalikasan! Ibalik ka! Pati, namita na ko sumbagon. Samayatol mo sila, kapre. Uuya ba sa bataan? Di ba lagi ka? Ay, sama na, katiguang na ko. Agi na lang. Sama. Ang isa, himuuna ko karabaw. Ulat lang, kapre, ulat lang. Ang isa, himuuna ko manok. Ayaw, luoy kayo ni mga bataag batig na wong. Si, bahala na. Wala lang, kapre. Na, kuyong si mo. Baho lagi tae. Ay, kaigit ka. Sunod na ka. Ay. Ya, usa may hatol ni mo. Mahura to? Mahura, kapre. Ay, tikba lang? Oo, usa man. Let's go. Saan naman sila? Tawa lagi, inya ako ganingan, di magyaga o sumbag-sumbag. Ay, giwala to ba? Eh, tao na ako to. Tama na. Oh. Oh. Asa ka? Tatabangan ni mo. Ikaw na? Oh. Lamatay, saan ka na? Tingnan lang si mama, karabaw na ko. Asa bintong? Dasunan. Sige lang, nunan ako ng mama. Naimog manak si Bintang. Asa may bataan eh? Tom! Tom? Ikaw na to? Eh, mo manok! Nay, minat tay! Tabangi ko dire kay tarin ako niya. Bahala ko dihay! Kaya bahala mag...
Ingon sa imong mama. Ay mo na ano. Dilagon magkay mo gayon ako, digiinan ta mo. Tabay ko. Pala ka. Kainin.